Juan Kapitulo 3. Si Jesus ug si Nicodemo. Ug dihay usa ka tawo sa mga Fariseo nga ginganlan si Nicodemo, nga punuan sa mga Hudyo. 2. Kining tawhana miadto kang Jesus sa takna sa kagabion ug miingon kaniya, Rabay, kami nasayod nga ikaw maoy usa ka magtutudlo nga gikan sa Dios. Kay wala gayoy makahimo niining mga milagro nga imong gipangbuhat gawas lamang kun ang Dios ang nauban kaniya. 3. Ug si Jesus mitubag kaniya, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak pag-usab, dili siya makakita sa gingharian sa Dios. 4. Og si Nicodemo nangutana kaniya, unsaon man pagkahimo nga gianak ang tao sa tigulang na siya? Makasulod pa ba siya pag-usab sa taguangkan sa iyang inahan ug mahimugso? 5. Ug si Jesus mitubag, sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, gawas kun ang tao igaanak sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasulod sa gingharian sa Dios. Ang gianak sa unod man, ug ang gianak sa espiritu man. 7. Ayaw ikahibulong ang akong pag-ingon kanimo, kinahanglan nga igaanak kamo pag-usab. 8. Ang hangin bitaw mohuros man ngadto sa buot niyang padulngan, ug mabati mo ang iyang tingog, ngani dili nimo mahibaluan diin siya gikan o asa siya padulong. Maingon usab ni ana, ang tanan nga gianak sa espiritu. 9. Si Nicodemo miingon kaniya, unsaon man pagkahimo niini? 10. Og si Jesus mitubag kaniya, wala ka ba'y badi ay makasabot niini nga magtutudlo ka man unta sa Israel? 11. Sa pagkatinuod magaingon ako kanimo, nga kami nagasulti sa among nahibaluan ug nagapanghimatuod sa among nakita, apan kamo wala modawat sa among pamatuod. 12. Kun dili kamo motuo sa yutan-ong mga butang nga akong gisugilon kaninyo, unsaon man ninyo pagtuo kung suginlan ko kamog langit nung mga butang. 13. Walay nakasala ngadto sa langit gawas lamang kaniya nga nanaog gikan sa langit, nga mao ang anak sa tao nga anaa sa langit. 14. Ug maingon nga ang hangin giisa ni Moses didto sa kamingawan, maingon man usab kinahanglan igaisa ang anak sa tao. 15. Aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Gigugma gayud sa Dios ang kalibutan. 16. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod niana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundili may kinabuhing dayon. 17. Kay gipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan, dili aron ang kalibutan iyang pagahukman sa silot, kundili aron ang kalibutan maluwas pinaagi kaniya. 18. Ang mosalig kaniya dili pagahukman sa silot, apan ang dili mosalig na hinukman na sa silot, kay wala man siya motuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. 19. Og ang paghukom mao kini, nga ang kahayag mianhi sa kalibutan ug ang kangitngit mao'y gipalabi sa mga tao sa paghigugma kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang mga
mga buhat. 20. Kay ang tanan nga nagabuhat ug mangilad nagadumot sa kahayag ug dili moduol sa kahayag sa kahadlok nga tingali unya masuta ang ilang mga buhat. 21. Apan siya nga nagahimo sa matuod moduol sa kahayag aron ikapadayag nga ang iyang mga buhat nangahimo diha sa Dios. Siya kinahanglan magatubo samtang ako kinahanglan magakunhod. 22. Tapos niini si Jesus ug ang iyang mga tinun-an miadto sa kayutaan sa Judea ug didto mipabilin siya uban kanila ug nagpangbautismo. 23. Ug si Juan usab nagpangbautismo didto sa inon duol sa Salem, kay didto daghan man ang mga tubig ug ang mga tawo nangadto ug gipabautismohan sila. 24. Kay si Juan wala man ikabanlod sa bilangguan. 25. Ug nahitabo nga ang mga tinun-an ni Juan may pakiglalis nga usa ka Hudyo mahitungod sa pagpanghinlo. 26. Ug sila miadto kang Juan ug miingon kaniya, Rabay, ngadto sa tawo nga uban kanimo didto sa tabok sa Jordan, nga imo ganing gipanghimatud-an, kini siya ania karon dinhi nagapangbautismo ug ang tanang tawo nanugok ngadto kaniya. 27. Ug si Juan mitubag, walay tawo nga makadawat og bisan unsa gawas sa ihatag kaniya gikan sa langit. 28. Kamo gayud makapanghimatuod sa akong pag-ingon nga ako dili mao ang Kristo, kundi nga gipadala ako sa pag-una kaniya. 29. Ang naasawa iya sa nabana, ang higala sa nabana nga nagatindog ug nagapatalinghog kaniya, kini siya nagakalipay og dako tungod sa tingog sa nabana. Busa kining akong kalipay hingpit na karon. 30. Siya kinahanglan magatubo samtang ako kinahanglan magakunhod. Ang nagpamatuod gikan sa langit. Siya nga gikan sa itaas labaw sa tanan, siya nga gikan sa yuta, iya sa yuta, ug pag nagasulti pinasukad sa yuta. Siya nga gikan sa langit labaw sa tanan. 32. Siya nagapanghimatuod sa iyang nakita ug nadungog, ngani walay midawat sa iyang pagpanghimatuod. 33. Ang magadawat sa iyang panghimatuod magabutang sa iyang timaan niini nga ang Dios matinuoron. 34. Kay siya nga gipadala sa Dios magasulti man sa mga pulong sa Dios. Sanglit sa walay sukod ang Dios nagapanghatag man sa Espiritu. 35. Ang Amahan nagahigugma sa Anak ug ang tanang mga butang gitugyan niya ngadto sa iyang kamot. 36. Ang mosalig sa Anak may kinabuhi nga dayon, apan ang dili musugot sa Anak dili makatilaw kinabuhi. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya.